As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanin. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Teresita sa Batang Hesus, Birhen ug doktor sa simbahan. Usa kini siya ka batan-on nga namatay, murag parihasad ni sa bag-o karon nga giproklamar si San Carlos Acutis. Pero mas millennial gini si San Carlos Acutis, pero kani siya mura-mura sa ni siya millennial. Nataon ni siya sa 1873, namatay 1897. Unya 24 years old. Nasakit ni siya og kaning tuberculosis nga wala pay tambal atong panahona for 5 years. She was 19 years old. Og sa iyang isolation hangtod naghuwat kanus siya mamatay, didto siya naka-encounter og mas lawom gyud kaayo nga relasyon sa Ginoo tungod sa iyang sakit. Muna kung doon natay sakit, magpasalamat kita kay makapabalaan na nato. Nga doon na sa doy kasakit nga midasmag nato dinhi sa Sugbo ang linog kagabi. Lingyay mong tupad ing na maayo kay buhi pa ka. Ina ba? Panahon sa linog mga igsoon, wa gitay mahimo di ta kapanukod. Wa gyud gahuwat na lang kita kanus ata lusnuan magamiting may gabi paglinog diha sa atong kumbinto nga giingna nako daan ana nga gabok na kuno ng kumbintoha nya diha mis ilawom pagsugod yung linog wa gid mi gilihok igo ra gyud kong naingon Ginoo maluoy lang kanamo gahuwat ko kanus amo bigay ang beam may gani kay naligo naman di ay wa gyud bisan gamayng crack. Perting naghanang nag-text nako pa dir kumusta ang imong kumbinto nako wa gyud bisan gamayng crack dire. Tingali og pun-ana basig mo kalit lang nagkahugno. Mga igsoon, ang Dios nag-imbitar kanato nasama ni Santa Teresita mahimo tatang murag gamayng bata nga timos nga pagsalig ngadto niya busa idangop nato ang atong kinabuhi, ang atong katawhan, labi ng atong mga leaders, labi na ning mga kurakot kay nato mga leaders nga mura na lang yung ang kwarta maoy ilang paglaom. Panahon sa disaster, panahon sa kamatayon, makaamgo ta nga ang kwarta, ang mga struktura, dili gyud maoy atong kasalipdan. Muna atong iyampo nga makaamgo na unta ta, nining mga warning sa atong kinabuhi. Ang ato sa mga leaders, atong gobernador, si Gubpam, ang atong arsobispo, nga concern kay nato, ang bag-o natong arsobispo, si Bishop Abit Oy, anadra ba sa ni siya glinog kay dito sa Bohol, purting daghanang mga simbahan nilang nangalusno few years ago, tungod sa Diapon sa dako nga linog mo nang relax na ni Bishop Abit. Ambot wa baka sad niya dada ang linog diri sa Cebu kay mao man gyud pag take over niya sa Cebu ni linog na lusno man ding simbahan. Nako kani gaduda sa kung kada pa ni siya sa magnitude sa linog. Pero di man kita tag-an ana. Pero maayo kay ang atong mga leaders, ang atong mga mayor nga bag-ong na elected,
ang ilang response meaning maong katalagman kaning di nato kapanagan-an nga katalagman mahimo untang epektibo iampo nato ang ilang paningkamot ug kita sad padayong maampuon ug mabinantayon atong iampo sad ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Sa bulan sa Nisan, sa ikakauhaan katuig sa paghari ni Artajerjes, samtang gitagayan ko siyag bino, nakita niya ang nga subo ang akong panagway. Busa giingnan ako sa hari, nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton. Unsa may gikasub-an mo? Busa nahadlok ako pag-ayo, ug gitubag ko ang hari, hatagan kaunta o kamahalan, ug taas nga kinabuhi. Nasubo ako kay ang syudad, diin ilubong ang akong katigulangan, nagunob na ug nasunog ang mga ganghaan niini. Unya giingnan ako sa hari, unsay buot mong ihangyo kanako? Busa nagampo ako sa Dios nga anaa sa langit. O giingnan ko ang hari, kun muuyon ka kamahalan, o kun maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Huda, sa siyudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha siya tupad, kaniya ang rayna, magdugay ka ba didto, o kanusa ka man mubalik dinhi. Busa miuyon ang hari nga mupuli ako sa Huda, o gitagalan ko siya kun kanusa ako mubalik. O gihangyo ko ang hari, na kun mahimo magsulat unta siya, ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan, sa tabok sa suba sa Euphrates, aron tugutan ako nila pag-agi ngadto sa Huda. Gihangyo ko usab ang hari nga sulatan usab niya si Asaf ang magbalantay sa iyang lasang, aron hatagan ako niyag mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa siyudad, ug pagtukod ug balay nga akong kapuy-an. Ug gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya, kay nag-uban man ang Dios kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
dili unta makasulti ang akong dila. Kun ugaling ikalimtan ko ikaw, Dili unta makasulti ang akong dila. Kun ugaling ikalimtan ko ikaw, sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami ug nagahilag sa among paghinumdum sa Sion. Dito sa mga kahoy ni atong yutaa, gisabong namo ang among mga alpa. Kalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ugang mamimihag kanamo, nag-auhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Sulti ang akong dila. Kung ugaling ikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw. Kung hikalimtan ko ikaw, o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamo. Dili unta Makasulti ang akong dila. kung ugaling ikalimtan ko ikaw. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Og miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan miingon ang tao, "Sir, maulio na ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag,
pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao usab niingon, musunod ako kanimo, sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Napay usa ka footage sa earthquake na akong nakitaan sa social media, sa Facebook, na nagdagan sila diha sa Taytayan sa Mandawi Mactan Bridge. Niya nagsigis lag istorya samtang gadagan niya nikalit lag ana. Klaro jud kay nga nag-ana ang Taytayan, mga motor natumba, nang hunong ang sakyanan. Ang ila jong gisangpit ang nasumpay, Jesus, Jesus, Jesus. Wala na gyud nakasa Taytayan og nibigay pa tong Taytayan og hog. Wala na gyud. Una kadto sang mga hitabo nga naay mga plane crash tong diha sa South Korea, natoy ni text nga sa iyang papa nga dili ekonomi makalanding kay na ay mga birds attack niya. Ningon pagyod, is this the right time to say goodbye? Niya wa dangatig mga 5 minutes nibuto ang eroplano. Na nagistungod na naang nisugat sa airport. Niya mo nalay imong naabutan na few minutes after patay na ang nag-text nimo, no? Ano man mo diya? Ang atong mga cultural heritage nga mga simbahan sama sa Daan Bantayan, sa Santa Rosa de Lima, nalusno sama sa kanhim, Santo Niño Cathedral. Karon gani centenary ato sang cultural heritage sa Daan Bantayan gyapon na ako noy partly damaged. Ato ginang gibalyo, di ginato pahilabtan, moingon ta ayaw hilabti ang mga bato ana makiha gid ta kay ang mga bato ko ana gid na panggaa, pero inigabot linog idasok ngadto siyota bungkagon gyud kadto mga cultural heritage dito sa Bohol, mga nindot kay mga kuan sa una, gibong kagid uno man siguro to ka dagkong simbahan, lusno gyud inon karon napabalik og napabarog og balik. Pero maurasan na ang atong kinabuhi nga kining atong kinabuhi nga atong gibalyo og maayo dinhi sa kalibutan. Usahay mulipat ni nato, muilad ni nato nga mao gini atong i-preserve, di nato paakag lamok, dili nato ipakusi, di nato ipalatos kay gani na may balaod no nga kana mga physical na mga abuse, moral abuse, ay kiha ka, pwede kang mapriso. Pero ang Ginoo na gyud mo imo hatag, mo imo kuha, wa na gilingay mong tupad na muragway siguro maugmaan pa ka na ba muragway siguro maugmaan kay mukalit ni rog balik ang linog nya mahugno kutob dinhi ani. Kutob lang diha ay lagi lahos diri. Wata ka siguro kuto ba ka noon diha padong diri o kuto padong dito. Wata kay bao. Asaan mas mauna. So unsa may buhaton?
Matod pa ni Jesus sa atong ebanghelyo karon ay paglangay-langay og kuyog nako. Ayaw paglangay-langay sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ayaw pag-unya-unya sa pagbiya sa imong sala. Labi na ginang sala sa attachments. Kana bang murag nangangko na kag maayo na karidedere Lord, mukuyog ko nimo bisag asa ka paingon. Niya ingon de Jesus, onya wa ra ba koy lugar nga kapahulayanan, wa koy balay, mas may pang mga langgam na paisag, mas may pang mga milo na ilungag, pero ako wa koy kapahulayan. Sa tupat totally gyud si Jesus dinis kalibutan, detached from all material securities. Nya mukuyog ka ng klasehas tao. Kanang biyaan gid nimo tanang material securities. Mukuyog mo dili. Na di magi mo malit og slat. 100 ra gid na. Mingon man ganimo, ipalit pa ni nako ako maintenance, ipalit pa ni nako sa ako. Uy sus, para ba koy palitonong bugas dito? Para ba koy inana? Biyahe na. Palit nagslat, imong 100 pesos biyahe na ipalit. Ayaw paglangay-langay og palit og slat. Nya sunod na sad, ingon na sad, Lord, mukuyog ko nimo pero mauli sa ko kay ilubong na ko akong papa. Ingon ya po si Jesus, pasag din na mga patay, mulubong silang mga minatay. Ay lagi paglangay-langay, basta suguo nagikas Ginoo pagsangyaw. Ayaw gyud paglangay-langay. Unsa may meaning ana? Nagtudlo ba si Jesus nga do not love your parents? Nga sugo man unta na nga honor your father and mother? Nya namatay na hinoon, di na hinoon niya papulion. Unsa may pasabot ana? Kasabot mo. Hoy. Gisupak ba ni Jesus ang Old Testament, ang 10 Commandments nga honor your father and mother? Gisupak wa. Gisupak ko kaklaro ana. Kaklaro anang gisupak. Sunang ka namatay imong mama ug papa ngumang ngayon abroad gani hayaon manganig dugay kayo moingon ko pila naman ni kaadlaw gihaya 15 days na pader ha nganong 15 days naman inyong minatay kataas ko ning hayan sa muuli magud amo igsuon pader o pain taon gyud ka uli pero magpahuwat man gyud siya kay tungod lagi kay ginikanan ko na nimo pero si Jesus ayaw sag dito mga patay mo lubong silang minatay murag wa gyud siya respeto sa ginikanan no. Pero mao ni siya ang the highest honor nga atong ikahatag sa atong ginikanan. Kay ngano man niingon si Jesus gisumpayan niya tanawa ha. Ingon siya diri pasagdi ang mga patay mulubong sa ilang minatay apan ikaw lakaw og iwali ang gingharian sa Dios. Mas importante sa namatay ang gingharian sa Dios kaysa iyang lawas. Kung suway ra gud ninyo kamatay? Suway ninyo kamatay ba? Wa kay laing pangandoyon ang Ginoo ra gyud. Dili na ka mangandoy og alahas, yuta, di na ka magkisi-kisi anang ilubong ba ka o dili. Ang imong pangandoyon ang gingharian sa Dios. Unya kun ang usa ka anak nga gitugahan sa banako pare. Moingon ko di la sa karon mo misa kay ako pag ilubong akong mama. Ingon ginumisa diha kay pari ka. Nya ipahinungod na sa imong mama nga namatay o sa imong papa nga namatay, lipay kay ito siya. Ayaw uli usas inyo kay to pa ko'y pasangyawan nimo dito sa unahan. Ayaw sa nagbiyae, pasabot, ayaw ibaylo ang atong human activities sa divine activities. Kung mag-conflict na gainang duha, kinsa may imong unahon? Divine. Nasuhayan sa nanako. Bago pa kong pare, mga duha pa lang katuig kong pare, nagmisa kong Pistas Guadalupe. Niya akong mama, diabetic man. Diha ni simba siya inana atubangan. Proud lagi in taon kay akong mama nga akong anak pare. Bago pag yung napare. Sus mao gyud pagkonsekresyon kana bang
magkonsekresyon ba, nakitaan ginapa kong mama niya, nakuyapan ni Sandy nga rin iyang tupan, gitabang, nagtabang, nisinyas na ako ang mga tao. Sige jud ko nako alag matay ka diha. Sige lang jud ko padayon kog misa. Wa jud ko mohunong og misa kay konsekresyon na gud. Tan-aw na ko akong mama giyayungan ngadto pa doon pertirbang tao daghang tao kay daghan sa kog nanimba kay ako man kunuhay ni misa. Nya di ra ba makasud ang sakyanan ko to mga hapit mo usa ka kilometro di kasud ang sakyanan. Tan-aw na ko sa kong mama giyayungan ngadto. Tiwas lang yun akong misa. Ako, Lord, og namatay to ron. Ang sunod na kong misa, haya. Sige, mura masag maingong Ginoo. Padayon diha ay. Mamatay, maginang tao. Tiwasono naman sa itong mama ni mo, God. Klaro ato, tiwasono na. Sige, sa kong misa. Pag humanas misa, daghan pa kayo nangamin. Napay nagpa-picture uban. Pa-picture lang sa ko. Ngisi-ngisi lang sa ko dito. Pag abot na sa Kristi, dali-dali kong ilis. Kung mama asa ka turon. Galakaw daw, kusog ko galakaw. Ingon dayon tong akong nasugatan. Padir, asa to imong mama? Naku, ambot, ako ba to pangitaon? Galakaw ko, nasa gayaw-yaw. Mama mantus pare. Unsan? Ato ba kiyayungan ba? Mama mantus pare. Padir na, amad ka diha. Asa imong mama nako maglakaw pa ko ngita pa kog sakyanan dito sa unahan. No to pag-abot ako sa ospital dito sa mama. Ako ding ingnan musta man ka imong mama. Abi nako mauna to. Ako sige, nakasustainer pag yung mama o mga 7 ka tuig oy. Naghandaghan pag yung kolekta iyang nakaon. Mga offer nakapahimot gyud akong inahan. Anak ragod na God mo nagipasabot ni Jesus in times of conflict. Unya Diyos nun nga buhat niya kaning yutanon nga buhat ayaw rig unaha and He will take care of it. Ang Ginoo para ni San Isidro Labrador sa may gibuhat ni San Isidro Labrador mouna gid siya simba di siya magdaro unya kay dudahan man siya nga nagtinapulan. Pagsimba dahil niya dito gihupan siya siyang amo kung wa ba gid siya magtinapulan naa may nagdaro dito. Kinsa man tong nagdaro? May kay mamutubaga na. Ang anghel mo'y nagdaro dito, niluhod in taon tong iyang amo kay syunan ka ang anghel mo'y nagdaro. Kay paglingi niya mo may pag-abot ni San Isidro nga gikas simbahan, ito may nagdaro dako naman kay agi. Uy, ang anghel di ay mao di ay nagdaro. Muna biyain ang inyong anak kay ang Ginoo ray mo atiman anak. Ug na-assign mo dinhi nga magrosaryo kay nagsugod na rabag rosaryo karon nya moingon ka ayay gihilantan akong anak di lang sa kumuadto kay ako sa ning dadto sa ospital biyai pag rosaryo dire haron inigbalik nimo didto manabtan na sa kasahaya sa imong anak. Pero ang imong anak lawas na imong gihaya, ang imong anak tuwa na sa langit. Kadto manggi atong tumong heaven. Si Saint Therese ang iyang 5 ka tuig nga gibutang siya og isolation room kay di man maayo ang sakit nga TB sa una. Huwat man lang kanusa ka mamatay, ang ilan na lang buhaton nga dili ka manakod. 19 years old, madre, gaya nga pagkabatanon. I-isolate ka, way tao mo sod nimo, limited king taong mo adto nimo. 5 ka tuig, naghuwat na lang siyang kanon siya TB hangtod mamatay. Muram tong cancer pa ng TB sa una. Pero tungod aning iyang kahimtang, nag-deprive na siya sa outside world, didto niya gipalambo og maayo ang iyang relasyon sa Ginoo. Nya unsay iyang motto nga nahimo, I spent my heaven by doing good on earth. Ug unsa may good nga iyang gibuhat, ang pinaka-good iyang gi-offer ang iyang sakit aron iampo niya ang mga tawo nanginahanglan og tabang. Ug usas iyang natabangan og maayo ang missionary works of the church. Iyang giampo ang mga missionaries. Mo nang nahimo sad siyang patroness of the mission. Nawa gani siya katikang bisag usa na lang kalakang outside the
doorstep sa ilang monasteryos Carmelite. Pero na anumang nahimo man siyang misyonera, iyang gi-offer ang iyang sakit para adto. Kana, suway ninyo, i-offer inyong sakit. Ing di na ko mo palit og maintenance, ihurot na lang na kong palit og slot. Og mamatay man ko ani Lord, aning sakita, at least, nakapalit kog slot. Nawa, di ba ikaugma, ayo na ka. Okay, patay naman ka. Napaday kay sakit, nga namatay naman ka. Ang imong kapobre, ang imong kaway kwarta, ay pagsingon, Allah, tigong yan. Palit mo slot, palit kita kong slot, Lord. Saan man pobre man ko? Ayaw. Ingong Ginoo, ihatag tanan. O naman kayo nahibilin ng kwarta, ihatag. And the Lord will take care of you. Ing kadili ka na kadanghag pa dir, suway lang. Suway ba? Basta bungas imong gugma, kay imog yung unahon ang buhat sa Ginoo. Imbis mo palit kag pagkaon, unahon nimo ang pagpalit sa slot nga mo ipagkaon sa simbahan. Sulay lang. Na ini text nako karong buntag nako nabasa ang iyang text buntag sayo. Ingon siya, Father, muangkon kog usa ka 100,000. So tulo na ang ato karong pledges sa 100,000. Nya kay 8 man to, 5 na lay kuwang. Ambot na pa ba kay muangkon nyo diha? Nya ningon ko, uy, salamat kaayo, salamat gyud ana. Nitawag siya. Nitawag ba? Di akong gitubag, nag-istorya nami. Ingon siya, Father, di raman ko musulti o mupada ko diha, pero every month regular gyud kong naghatag nimo og check kanang sana kaning imong mga slots kami sa akong misis. Sukad pa itong pagsugod nimo 2020. Di gid mi mo pakyas kada buwan, ana. Ibaw ka, Father, unsay nahitabo namo. Og tinuod man na, Father, kanang gitawag nila from rag to riches. Murag maunay nahitabo namo. Naku ngano man di ay. Wa ra gyud ko, Father. Wa ra gyud, bugal-bugalan pa kusuna sa ako mga kuan kay pobre gid mi, Father. Nya trabaho lang gyud ko. Karon, Father, usa na ko sa dagko nga negosyante diri sa among syudad. Unya, Father, niining 5 ka tuig na nagsikog palit ni mog slot, nakatabang pa ko sa ako mga tao, nakatukod kog negosyo, Father, nakahimo ko og dako nga negosyo karon nga nakaingon ang mga tao, kinsa ra man ni siya nga itlog ra may daha aning tawhana. Siya hibaw ka, Father, unsa akong tubag? Ang slot ni Padre Siano. Ningon siya, i-share ko gini mo, Padre, akong tubag nila tungod ni sa slot ni Padre Siano. Sige ra jud palit og slot and nahitabo ni nga misteryoso kayo. Siya, Padre, ang ako gong nahimo, nakapalit mig mga yuta para sa among mga kaning mga trabahante, nakatabang sa kunila og totalon ko ni Padre. Ako ra man sa gining gipangtabang sa ako mga kaigsuonan o sa labi na sa among mga pobreng trabahante o totalon pa der sa akong bana-bana na anaginis mga 30 to 40 million niining 5 years. Ako, ha? Kadako ko day ana. Siya mao na nahitabo pa der mo nandi ko katuo. Una karon mopalit ko aning imong slot niya. Ay jud kabalaka pa der kay sige ra jud kog support nimo na kusus og dunay mga 10,000 ka bookingon ani. Daku aka na kong madawat slot no. Ngayon anak mo nang Ginoo ingon siya, sunod nako, buhata ang akong sugo nga way po panagana kay ako sad wa sad ko'y limit nga musukli nimo nga bisan pa ang imong sakit sama ni Saint Teresa samang San Roque, bisan pa ang imong kasakit, bisan pa ang imong kamatayon, himuon akong grasya sa imong kinabuhi. Mao na kining nahitabo karon nga linog o kining mga katalagman atong giatubang. Ato ning himuong inspirasyon aron mas mangita patag unsay sugo os Ginoo nato, unahon ang natog buhat. Ug ang uban itudlo nas Ginoo nato. Karon mosugod ta karong Biyernes sa atong
nobina para sa atong segunda patron. Manoroy tangadtos mga kapilya sad mo bisita ta. Nya doon na may original nga sabot sa atong mga team sa Chapel Federation o sa PPC nga magdata og mga candies, mga biscuits kay ipang distribute sa musugat didto. Nya ningon sa ko kada kapilya pagpili mo 10 kabus diha nga pamilya, 5 lang sa kabuok kay limited man ta. 5 lang usa kabuok sa kada kapilya. Kana yung 10 lisod niya mohatag lang tag 5 kilo packed rice. Pagtan-aw nako nga apiki kay tas kwarta, niingon ko kagabi ayaw na lang na Pero karong buntag pag pamalandong nako slinog nako dayonon gina nato. Dayonon gina. So kamong naas Chapel Federation ala kamo mga chapels nga bisitahanan pagpili na mo diha og 5 lang usa ka pamilya. Nya ibutang angan ilista kay ato na nang tagaan og bugas og jutay nga sudan or noodles. Bahala nagwa tay kwarta, bahala gwa na koy stipend, magdatag bugas ngadto. Di ba? Ito nang imuon. Nya kamo sa diha nga amoy mga gugma nya makapalit ra mo usa ka sakong bugas nga naay kana bang gipang pakpak nga ba, di ba? Naman tag sa kasako nya naay pak. Ala, dunit sad mo diri kay naatay 88 ka chapels nga atong bisitahon, tagaan nato ana ang 10 kabos lang usa. Sa pasabot divided by 2 kay napo man na ka tag 5 kilo packed rice ang usa ka sako. Kinahanglan tag 44 ka sako nga tag 5 kilo packed rice nga 50 kilo ana. Ug wa mo'y kapalitan, ihatag lang ang inyong donasyon diri sa atong opisina kay ato nang paliton. Mag-average siguro na karon og naman to atong treasurer pila na naron mga 3,000. Murag na diha 3,000 ang usa ka sako nga dunay napo ka kanang pack. Ana. Og wa gyud mo hatag kuhaon na nato gikas atong kolekta og ako sad sa akong personal nga stipend mutampo sa tana. Haron mapaambit nato sa tong mga kaigsuonan. Kawan na tay kaon ana pader. Bahala na. Pakanon batas Ginoo og dili. Basta inigbisita nato sa mga kapilya sugod karong Biyernes naa sa tay ikatunol dito. At least sa 5 lang usa ka pamilya. And later on og padaghanon sa Ginoo pasig mudaghan pa. The point is unahon gid nato ang Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, giuna niya pagkuyog sa Ginoo nining Nehemias, pagduol niya sa hari bisag subo kay siya, gilipay siya sa hari o gitugutan siyang mo kanang tukod pagbalik sa ilang templo nga naguba. Nya unsa may iyang giingon? Gihatag sa hari ang akong gipangayo kay nag-uban man kanako ang Ginoo. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ndot kay ito. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Pasabot kita unta dunay commitment yun nga di yun ta malimot nga ang Ginoo ragi atong Savior, ang Ginoo atong manluluwas. Muna muawhag ko sa atong mga leaders din his nasod. Katoliko kay nga nasod, mga leaders, labi na kamo mga politicians. Hunong nata aning atong pagsigig, higugma aning kwarta nga misangko nining atong dagko kay korupsyon. Hunong nata aning atong pagpakaaron ingnon nga mura kunuhay tagway sala pero naa gidi ay. Di na to huwaton nga dagko pa ang mga kadaot. Kaning atong mga flood nga nawagtang ang control, man-made calamities ni. Ingnon ko lang po nga daghan sad ang namatay ani ni apagi natural calamities sama aning linog. Pero kining tanan maprotektahan ni kaning mga bagyo ug uban pa mga pandemic maprotektahan ni kun kanunay tang kuyog sa Ginoo, kun kanunay tang nahigugma sa buhat sa Ginoo nga mao ang pag-atiman gyud labing ubos ug ang paglikay sa mga sala.
manindog ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanang butang og panalipod. Busa malaumon kitang muadto kaniya og muingon, Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga pangulo sa simbahan ug ang tanan nga naghago sa pagwali sa pulong sa Dios mula hutay diha sa ilang pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang atong katilingban, mabag-o matag-adlaw pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang pipila kanato nga nawad-ag paglaom tungod sa atong mga sala, makaamgo nga si Kristo ang atong pangulo nagalakaw ug nagpas-an sa krus uban kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga sila nga naluya tungod sa sakit ug balatian, makapaniguro sa paghupay sa Dios, pinaagi sa pag-amuma ug suporta sa ilang mga kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga nangamatay nga nagsunod kang Hesus dinhi niining kinabuhia, makadayon ngadto sa presensya sa Dios hangtod sa hangtod dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni Santa Teresita sa Batang Hesus, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahaybulungang mga buhat diha kang Santa Teresita sa Batang Hesus, nangalyupo kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga pag-alagad
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugba nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit. Nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Labi na gyud ang among mga kaigsuonan karon nga nabiktima niining mga kalamidad, mga linog. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santa Teresita, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namon gaya sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. O pili mo kami, itugyan sa pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, kining lawas og dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita sa Batang Hesus nganha kanimo, ug tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gugma nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni nato, mulihok ra ni kun ato gyung higugmaon ang mga butang sa Dios dili ang mga butang sa kalibutan. In times of conflict, unahon gid nato ang buhat nga Diosnon. Salamat sa mihatag natog paambit na malit og slots ang atong grace, God's reward and complete elation. Niabot ng atong halin og 64,241 ka slots na apay 635,759 ka slots nga available. Nga nani 70 slot challenge nga tag 7,211 na ang atong nadawat nga challenges. Ang ato sang PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 27,772 na ang atong halin nga slots na apay 72,228 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,263 na sad ang atong nadawat nga challenges. So pakpaka na to ang tanan na ning hatag niini. Ang ato sang pledges sa generator, 8 man to katag 100,000. Apil na ning atong kamera dinhi. Kuana, niabot na ron og 3 ang mga pledges, 5 na lang ka pledges nga tag 100,000 ang kuwang. Sige, lingay mong tupad ingna muangkon ka tag usa ingna ba moangkon tag usa 100,000 2 to 3 months bitaw ni bayaran. Nya nagsugod na ang atong Holy Rosary karong adlaw din kada alas 5 ka adlawon. Nya naa sa gyapon Camino Rosary ini kagabi human sa misa, pero MWF naatay Camino General nga kuno gitawag mini Camino nga kana ganing walk magrosary gihapon. Nya napatay andas, napatay cereales karong gabi magsugod. So human sa alas 6 nga misa karong gabi mag-walk ta ngadto ha. Nya ganahan mong moapil balik mo diri.
kuan ra na Monday, Wednesday, Friday. Tulo ra na siya kaadlaw. Nya ang ubang kamino ato lang itong i-announce. Nya ang vigil sa Alliance of Two Hearts karong Biyernes. Daghang itag himuonon rong Biyernes. Sugod sa atong nobinaryo, first day. Nya bisita ngadto sa mga kapilya ini kaadlawan. Nya alas 6 sa gabi nobina mas. Nya dayon kamino ikaduha vigil. Siya rog di ta mga matay aning obraha. Pero bahala nagmamatay ta sa pagserbisyo sa Ginoo kaysa mamatay ta sa linog nga wa gitay gibuhat para sa Ginoo. Di ba? Ana lang. Salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.